Alina! Og atong suruyon ang Medellin sa probinsya sa Cebu. Una natong destinasyon, ang accidental tourism spot sa Medellin, Cebu, ang Bamboo Forest. Dinubananta ni Dexter Ruben, ang tourism staff sa munisipalidad sa Medellin, ug ni Sean Raven Rivera, ang staff sa Medellin Bamboo Forest. Ako dahil si Dexter Jola Rubin sa tourism staff sa lungsod sa Medellin. Ang Medellin is 120 kilometers going to Cebu City, going to dili sa Cebu province. And then ang Medellin ay laki ni siya nga usa ka sugarcane industry. And then there's a lot of here mga sindero hasendera mo na gitawag nila gitawag nini nga pista sa lungsod sa Medellin para ng Senior Santo Niño Espit Senior kay kana siyang April 27 is dili po na siya kaplag is paano siya is mabungahong ani sa mga tubo muna diri ang Medellin gila na karon nga the sugar cane industry and then aniya kataron sa Bamboo Paris aron musaysay og musay natabo sa Bamboo Paris aniya si Sean. Giisplika sa ato ni Sean kung giunsa pagsugod sa Bamboo Forest. Din aksidente lamang kining nahimong tourist attraction. Ako dahil si Sean Raven Rivera, staff from Bamboo Forest. Start din siya pag last year man, pag pandemic. Kung wala na siguro yung lingaw ang mga tao din. Napoy, nasa agdari nga kang photographer. Yan ang i-endorse through Facebook. So ka na to, nakita din. Daghan na rin ang ganyo. Pero wala pa to yung entrance pagsugod. Sugod o nanay entrance yung mga August mo siguro to o September. Pero nag-start, entrance fee na mo kay 10 peso. Giambit usab kanato ni Sean kung unsa kadako ang tabang sa ilang mga mag-uuma ang pag-abli sa Bamboo Forest taliwala sa pandemya. Sa una ka ng mga trabahante diya, nag-develop pa rin kay paguna sa fish pond lagi na sila. And pag-start na dere, ipang balance sila dere. Kay malagay ako mas akong opportunity dere. So nako, ang uban nga mga trabahante nag-open og mga tindahan. Silbi ilang sideline pwede nga income. Ako tabang ang bamboo silang. Tungod niini, dili man inana kakusog ang sugarcane industry sa munisipalidad sa Medellin, nanungarapod ang mga negosyo taliwala sa pandemya ug padayon na mibangon ang mga residente. Sa kaunang panahon ang tubo is good, maayo good sa wapay pandemya kay tagamang nakatrabaho na to mga tapasero, mga mamaka, nilambog gid ang atong mga asyenda. Nagpasalamat gani ang mga sendero tungod sa wapay pandemya kay daghan silang motrabaho. Nya labi na karon nga nabot ang pandemya ni nawala na gyud ang atong sugarcane industry. Kay tungod sa mga tao nga nibali nag-ekonomiya sa trabaho kaya nang magtrabaho sa mga restaurant kay pag-abli sa pag-sugod sa pandemic daghan nang abli sa restaurant o tourist destination sa lungsod sa Medellin. Muna nga naapektuhan gyud ang atong tubo sa lungsod sa Medellin tungod sa pandemya. Adunay pahinumdum si Dexter sa mga gustong mobisita sa Medellin. Medellin ma'am, open sa local tourist lang sa Pilipinas. About sa kuan, mga foreigner, murag depende sa atong kuan ron, health protocol sa pandemya. Mananaw tayo ganyan una lang mo sa atong Cebu na may nga tuwagi ka sa lang nasod, mana open ta sa atong tourist destination sa mga lokal tourism sa lungsod sa Medellin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!